Kumusta? Nakoy kay istorya ba nga naa siya sa Hong Kong no? Karon lang niya. Mapay pagligo na ko samtang kay istorya na ko siya. Kaning tulo ka mga unggoy sa kong loyo. Ibanata nila ako dagway tapos usaw. So ana niyang nahitabo. Giunsa man ko ninyo yung taon ay. Giunsa Giunsa man mo kong kilay rap. Binuong ano man eh. Nangsa naman eh sa kong ilong. Uy, pagtarong lagod mo na ang syalan si Ton. Hasta akong kilay. Tarong nga, sige, utruhin na, panasi. Dahil na po isa ng bro. Sige, utruhin na. Ayaw, sige, turuan na natin. Matang alcohol na. Anong alcohol man? Sa manday. Naituner dito. Dali ah. May tuner. Diha, lantawa. Kana, pala naman natong TikTok ma. Aman dapit ang tuner. Tuloy mo si Pon. Yo, is this yum number? Man dapit tuner. Saba. Ano may klaro. Natay kay istorya. Ginuangan mo na tunaw. Oo na, gipatian na nata itong kay istorya na to. Hello na lang ni mo bay ha. Yan naa sa Hong Kong. Salamat sa imong tawa. Bot lang asa na ning mga buwan. Pagkapangarins. Kuya, ikaw na lang wali ko, kuya. Tingklasi na ra ba, kuya? Tingklasi na. Sa din gipangita ba? Toner. Luyag na uy. Ano ko? Oh, rap, dali. Uy, yun sa ni mo ko dagway. Maay mong kakamog drawing niya. Muna ni mong din drawingan. Di kay klaro, no? Sa tuner ma. Cleanser. Ikuha ni mong tuhod ya, itindog ya. Di na, tayo gamas. Itindog mo tuhod. Baby, ako yung cameraman. Taro nga. Sa mga bay nun, ang sadya nang naum sa kong unay. Sila yung iris ma. Tarong ba? Unsa naman ko ninyo eh. Okay, cameraman. Unity siya nga. Dala saya. Dala ba? Natalama, gwapa ni Ron. Ay po nang apila ng bangag sa tulong. Good. Ay, klaro atong kilay. Wa na, naunsa na na. Mura na katong kilay sa kuan. Birat. Ay, may mga lingaw na. Ana Oy. mo. Ana, Ang gikan sa kilay, gitrapos na. Patanaw na to si Papa na. Inigabot niya. Ang tanawag, yun sa kuninyo. Napaybang si imo nga. Napudpod. Ouch. Na, binabi. Be, sunod sa... Ikaw ka ba ng trapa dyan? Wala na dyan. O, wala naman ma. Wa may tubig na imong kuan, gitrapo. Ari pikas na pa. Ay, ano? Napay kilay imong umar kilay sa Unggoy? kuan. Ang sinaunang panahon. Unsa naman tao ning dagwaya. Abi. Ana raya. Ayo lagi, saktura lagi. Sige na rap. Pinandakanan yung alcohol gasto. Anira, saktura na. Oh, turo ko sa kong kilay mga bay. Kilay, bangs. Napudpod na pod. Ako yung bangsa na ma. Dili kuha itong ngalan sa kuan niya. Ngalan sa kong bag, itong mga papel. Kaya ito i-shout out. Man, sa bag. Ang mga papel din na ingan. Sa'y kulor sa bag. Wala bang shoulder bag na papel mo? Harapita. Iyo, ito bune. Isbog na. Isbog dyan.
Wa na, naunsa na na. Man to dapit. Ini siya. Siya nga lang siya mo shout out na. Kanang papila sa itong mga ginagmay? Si Nanoy Gulagon. Nanoy. Nanoy. Nanoy, kana. Sira Espino. Naman, bi. Ang bi, mga ngalan ako ra. Rap. Pistol. Agay. Ginoo ko. Ngano ang pilon mo ng simod? Tapos, Wa mo na tao ng simod. isaba. Nalisot. Isut sa basurahan to. Nashot lang. Pero nga rap, ang kilay rap. Ana ra ng kilay, oy. Ano mo, kabalo mangilay. Ang bitong pang kilay, bi. Ana ra na ma. Ay, ginoo mo na ni resulta ning natay ka istorya. Sila po nabalaw po og panguan. Waya ambiya. Ambira po Charge na. pa siya na wala dito. Charge. Na piso ni. Sa 11. Ang piso. O gani, lahi mo ng piso ah. Ambiya. Piso man na dire sa lapo-lapo sa una. Na nakita na atong kilay nga tunga ra. Mo na akong kilay mga bay. Iya. Ako mutaan. Ang bitong kuan. Ang pang kilay bi. Katunga. Di na. Ana all man gud no. Pa ana. Taman maoga. Dayon. Ano man ang naaman diha? Nara. Dayon. Ang baho. Para maibot ang germs. Para Hello maibot. kay Bay Nanoy Gulagon Diaz. Hello ni mo Bay. Search po dito ka sa FB no. Ayun, asa pa ito mga ngalan diring uban. Ang binang pangkilay bi. Ang biyang pangkilay. O pasalamat dito sa gahatag anang kilay no. Time sabi kay mapasalamat sa ta sa gahatag aning pangkilay. Kuani sa ni tahali sa ni bi tahali. Kani sa kuan. Ana na. Puyo Jill. Yes. Hastang sa muka. Ano? Wa na man ninaong ni ako. Napa may pula gud. Ngano giapil ninyo kung ilong? Oh. Sa din na dali. Pasaan? Hala, ba sige pasaan niya ang lamisa ko ah. Salamat sa gahatag aning pangkilay mga bay. Duha ni kabuok. Hatong usa. Dayon sa lipstick, na blue. blue o red ni siya. Man ang red bi. Tapos akong bag bitanawa. Tara. Pero di ay nice ka siya. From MAC ni siya no. MAC lipstick. Ayaw ka pilat ko simod. Na may lipstick. Dayon duha pod ka pangkilay nga gikan sa MAC sad ni. Salamat kay sa gahatag nawala ra ba tong listahan in town gisakay toy gahatag. Ara mangilay na ta. Di hawa. Di magabalo mangkilay ana ra mangilay. Ba ako lipstick ba? Ayaw lagi. Ay lipstick ba? Hoy. What's up? Ana ra man na. Nawa naman dahil na ni charge. Ayaw hilabti. Yung tag plastaran. Ina bay Ito patindo. sa nipo. Alright. Alright. Tuyo ba? Makita. Kaya mara. Saba mo rin. Thank you sa gahatag aning kilay. Oh, aning kilay. Aning pangkilay. Thank Ay you. baka patungan ako kunas. Kuan be, cotton buds. Di ba perfect na kaayo.
Asang ko na. Ana ra mag-drawing, maayo man ka mo drawing, hindi mo ko ba drawing sa kong kilay. Basta tarong na mo. Ingon mo kagbati. Ang binang kuan bi, cotton buds kaya ito ng putlan. Yung klase na, ano sa inyong plano sa inyong kinabuhi? Ha? Kuya, ano sa plano ni mo sa inyong kinabuhi? Go! Yung klase. Kay maggahi ko. Mabuhat kong pakyaw. Ano sa gusto ni mo? Ko, Sige, kadako ni mo rap. baksinero mo ko. Ano sa gusto ni mo kurso? Baksinero. Sigiro? Kami ang kuan yung Ano cotton buds. po Dahil na man pakyaw? Dali aday. Tanawa, to ito. Tanawa dahil yung cotton buds siya. May kutumbas rin. Ilan nayabo, sa mali. Nayabo ni ma. Ay, si Rad. Alam mga bay. Idulit sa camera. Isa. Ma, ano ma? Saba. Yo. Ikaw mga ba? Hello, kuya, mag-formal. Hello Kitty. Bi. She is the Kilay is knife, jud mga bahay kay way Libis. kilay sus mura jud. Rap lips. Way kinabuhi. Oh, nanay kilay. Oh. Manik Medyas. ate. And There is what is this? Puyo. Ha. Is ilok. Hapit. Uy, puti man ako ulok ko. Ay, balahibo. Okay, bye-bye. Bye sa kanila. Ang tutoy. Bye. Di dito tiro. Gisuksukan ra. Ay, saba. Gisuksukan ra. Shirt. Gisuksukan Salamat ra ng shirt. tanan. Asa ang kuan? Asa ang notebook? Drag yung koran na pro. Sabi mo, shout out ta. Hello kay Joanne Hammer. Kang saan eh? Joseph. Gelhang Gewang. Giwang. Saan eh? Saan eh, kuya? Josephine? Ambot. Okay, kang Josephine Giwang siguro ni siya, no? Sa Giwang family from Pilipog, Cordoba, hello ninyo diyan tanan. Kang Bailusis family o sa Giwang family. I don't know if Giwang ba ni siya or Gilhang. Kay ko anak lagi ko nga mga namit na ko ni sila sa Cordoba, no? Hello ninyo tanan. Salamat kay sa pag-anak sa Cordoba. Tarungan na imong aping diara. Alright. Hello usab kang Rachel Talabok, kang Zainay Odarot, kang Kevin Talabok, kang Ina Talabok, kang Viang Z Ash, kang Iris Zamora, basta harap ikaw na pod, kang Royce K Talabok, kang Yung Z Yan V Ash. Pugoy, kang Arnel Odarot, Puyoy. kang Ashley Pugoy, kang Zyric Pugoy, kang Dave Talabok. Sila tong usa ka grupo na ni anha sa Cordoba, no. Salamat kay ninyo. Hello sa kang Bonita Mapula. Gikan siya sa Jeddah. Kang Josepina Perales, sila ni mo bay. Kang Alma Impas, kang Ivory Jane Gigelo ba ni? Giguelo. Nagaling kong kamo to. Kang Chari Mapula, Galbero, hello ni Mubay. Kang Cyrene Mapula, kang Ral Granada, hello. Kang Bonita Mapula, OFW gikan sa Jeddah. Naa sila sa Cordoba, diri sa Cebu City. Daghang salamat yung tanan mga bay, mga nanganini, no? Atong kuan. Okay, kang Rubina Balona, hello ni Mubay. Rubina Balona, kang Agos. Rubin na balona o kang Nanay Relin na balona diya sa Agos LLC. Alright, kang Evangeline Jerson sa Norway, hello sa nimo bay. Kang Myla A. Nash, kang Gia Abiliana, kang Lady Mark Corbeta, kang Izzy Corbeta o kang Love Corbeta, hello ninyong tanan mga bay, salamat kay sa pag-anha. Kang okay, Nanoy Gulagong Diaz. Nanoy. Naingon naman ni nako ganihan.
Nanoy zero copy. Murag wala na mura to. Kayla is live. Alright, sa mga gusto di ay mong contact nila Dos Tambaloslos. Katubitang nanganta antong dito mi sa Cordoba. Tawagin lang ninyo si Joy. Iyang number 0923-1166-437. O katong usa nga iyang partner si Ruel 0943-0731356. So mo ni ang mahitabo mga bay no. Sila tong duha nga Dos Tambaloslos nga mga katawanan kayo og mga kanta mga kantang Bisaya bitaw mga good vibes lang kayo mga kanta. So mo ni ang mahitabo mga bay no kung mag-video ko nga naa sila. So gubot kay pasensyahin lang pero at least okay ra gihapon. At least naa sila sa akong kiliran. It's a very nice feeling. Bisan pag mga badlungon kay usahay. Labi na kani butan kini mga bay butan. Butan gusto na butan. Butan ka labi na. Butan. Ano sa ka mabuutan be? Ambot lang. Ha? Ano sa ka mabuutan? Ambot lang. Kuang kamot na. Ambot lang. Uyo ba? Hello. Sige, mag-bye-bye na ta nila. Bye-bye. Daghang salamat. Ay na, kinagya po mo diya magsunod sa amuang lakaws kinabuhi. Ginaot nga dili nyo i-skip ang ato ang commercial kay mo jud makatabang na kuno sa pagkakaron bisan pa man na wa pa maabot ang sweldo ginangat ko nangalot mag 3 months na mga bayno nga wa pa na ko makuha ang sweldo tungod kay nagbag-og settings ang YouTube karon nagbag-og ko fill up sa mga papiles so nagpaabot pa ko hinaot pa unta nga maabot na jud no kay daghan na jud kay mga nagpaabot ano sweldo ha kay my goodness daghan ako og mga unsa ni mga chichiburichis mga kikilit so daghan salamat ini kutob mo na yung nahitabo mo boy so okay na karon na miss na asa tong kuan atong serum be serum ang serum ba di mo na maubot itong yellow. Yellow. So, ang sabon nga gamit mga bay kanira jud no tibok lawas. From upping to lapa-lapa. Ngayon ang aking toner mo ni siya. Ako'y daghan mga bay kung gusto niyo mo order na gihapon. No, katong yellow serum. Tanawa da iya. Tanawa da iya. Layor kayo. Tarong na. Mata nama, murag kamot ni rap-rap mas. Nama. Dara. 2, 3, tulong na kapatak. Now na din na mo siya din. Bahay na yun mo. Mumot kayo no? Ma, murag karap-rap nga kamot mata nama. Pilo ng liwal, pilo ng sunog. Nasunog yung tungod sa aning sunsuon sa kuan ba? Pagpuyo! Tungod anang sunsuon bitaw sa kang uli. Okay, bye-bye. There we go top. Din sa mga gamay ito yung payang. Payang mga bayang ubot lang aping. Aping. Okay, bye-bye! Bye-bye. See you in our next See you tomorrow. video.